Usa ka 55 anyos nga babae ang patay human gidunggab sa Barangay Takunan sa Davao City. Ang sospek mismong kaipon matud pa sa biktima. Ang detalye sa report ni Argil Relator live. Argil. Sara nigulas na investigasyon sa tugbok pulis nga gikan nag-inom kining biktima kauban ang suspect ug mga higala nila. Una pa man sila ni uli sa ilahang balay no ug didto na nahitabo ang krimen. Namumo na ang nawong sa salo gikan sa hagdanan ug nagkadugon ang lawas sa 55 anyos nga si Emelia Abo-Abo human na palgan sulod sa ilang girantahang balay sa Purok 10 Barangay Takunan, Davao City, Domingo sa gabii. Duha kasama dinunggaban sa dughan ang mitapos sa kinabuhi sa biktima. Ang suspect ang mismong kaipon matud pa sa biktima kinsa gilayong misibat human sa hitabo. Sumala sa investigasyon sa kapulisan, gikan matud pa nag-inom ang biktima, kauban ang mga higala o kaipon ini sa usa ka construction site alas 12:30 sa hapon. Alas 5:30 sa hapon, dihang nanguli ang biktima, kauban ang kaipon. Taod-taod, singit may nga tabang. Moro to dunggan, mutungan ako. Day. Kung may tao, ang dami mo paglalait. Uy, ano ba nangida? Gipabungkag na sa tag-iya ang maong balay tungod sa hitabo. Sara, sa karon para yung pagpangita sa tugbok pulis sa suspect ingon man pagsuta sa motibo sa pagpatay sa biktima. Sara. Okay, daghang salamat Argil Relator.